diri nangandoy o kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan, amen? O nasayod kita nga kining atong kinabuhi karon, kining atong lawas karon, bisan pag-unsa ka kagwapo, bisan pag-unsa ka kagwapa, bisan pag-unsa ka kadato, sultihan ko ikaw nga kanang naa nimo temporary ra ng tanan. Amen. Kung mag-iskot ang edad, ang tao magkakaguol na. Maingon ng tao nga murag nagkataas na gyud akong edad, pastor. Nangunot na gyud akong agtang. Meaning, ikaw mismo nasayod nga nagkatigulang na ta. Di mapugan makaigsunan, muabot yun ang panahon nga kitang tanan mahanaw nining kalibutana. Nagpaila ka na nga kitang tanan temporary lamang aning kalibutana. Amen. Walay makapanganti makaigsunan nga mudugay ta aning ibabaw sa yuta. Ang nakanindot lang karon, walay laing nagsaad o kinabuhing dayon, dili reliyon. Ang nagsaad o kinabuhing walay katapusan, wala na lain. Dili politiko, dili congressman, dili prime minister, dili presidente, dili gobernador. Sultihan ko ikaw, walay lain nagsaad si Kristo Jesus nga atong maluluwas. Amen. Ang simpleng pangutana karon, mituo ba ka ni Kristo? Imo bang gidawat ang grasya? Kay si Kristo man ang grasya, si Kristo man ang gihatag. Kung ikaw nangandoy o kinabuhing dayon, si Kristo ang imong gikinanglan karong panahon na. Amen. Nindot man nga natay reliyon, pero mas nindot kayo nga nakay reliyon unya nakay saktong relasyon ni Kristo. Amen. Bisang asa na nga lugar na abot mi makaigsunan, wala mi laing ipresentar sa mga tao. Gawas lamang ni Kristo. Amen. Kay si Kristo lang wala nila yung pagis kaluwasan. Pila ba nato nang andoy matug langit? Amen. Unsaon man nga makatug tag langit? Dili pud kwatay imong gikinahanglan. Ang imong gikinahanglan makaigsunan si Kristo. Ang iyang pulong kay mauni ang roadmap sa kinabuhi nato makaigsunan. Amen. Unsa ingon ni Kristo sa Juan 14:6? Unsa ingon ni Kristo timani yun nga bersikulo? I-review sa iyong panimalay. Si Kristo mismo nagpasalig. Siya mismo ang misulti nga ako ang dalan, ako ang kinabuhi, ako ang kamaturan. Way makatusamahan sa langit, gawas lamang nga ni kanako. Kinsang kamaturan? Dili among reliyon o dili po inyong reliyon. Ang kamaturan si Kristo. Amen. Kinsang tinubdan sa kinabuhi? Si Kristo gyapon. Siya ay misulti nga siya ang kinabuhi. Busa makaigsunan ni amin aron sa pagpahinumdum kanimo nga mintras maayo pa ang imong lawas karon, ayaw kalimot ni Kristo. Amen. Ayaw gyud kalimot sa Ginoo. Bisan pagdato nagkakayo, bisan ba sa kog pobre nagkakaayo, ayaw kalimot sa Dios. Ayaw kalimot ni Kristo. Og matod pa nila, pastor, mas peligro pagali kung dato kayo kaysa pobre kayo. Kay kung pobre daw kayo, wala di hunong ugluhod. Wala di hunong tawag sa Ginoo. Kay hastang daghanang panginanglan. Pero dato kayo ka, mas daghang, mas dako pa ka imposible nga malimot kas Ginoo. Kay tuwa ka permente sa hudya ka. Tuwa ka permis kahilayan. Tuwa ka permi nagtour. Tuwa ka permente sa bakasyon. Kay daghan ka nagikwarta. Sakto dahil ingon ni Kristo. Nga din ang dato lisod makasulod sa gingarian sa Dios. Ingon po si Kristo nga di ta kaalagad sa kwarta o sa Dios. Kay manuman, kay kung daghan kag panahon sa kwarta, wala yung kay panahon sa Dios. Busa akomodasi kanimo, madato man ka o mapobre man ka, importante ilo nimo si Kristo nga tag-iya sa imong kinabuhi. Tag-iya siya sa tanang butang imong ikinanglan. Makaigsunan, simple lang ang mensahe nining kapunon. Niami aron sa pagpukaw kanimo nga karong panahon na nga seryoso ta nga mga lagad sa Ginoo. Kinsa may nakadungog sa balita kading karon nagdagsagunson ang linog sa atong nasod sa Pilipinas.
particularly somewhere in Davao de Oro. Hantod karon duna pagyapoy aftershock. Hantod karon duna pay retrieval operation. Kay daghan pa kayong wala nangakitaan makaisunan. Try to imagine. Nga buhay gipanlubong makaisunan sa kalit lang nga klase nga trahedya. Now, di kinahanglan masayod ka nga ang linog makaisunan usa sa mga indikasyon sa gitawag og last days. Unsa yun sa Bible, sa Matthew chapter 24, nga din makadungog kamog gubat, nasod batok nasod, og linog sa nagalanglaing mga dapit. Unsa may nahitabo karon sa kalibutan? Bag-o lang, wala pa'y tuig, naglinog sa Morocco, hastang daganang patay. Naglinog sa Turkey, nasayon pa kamo sa kahimtang sa Turkey, pila kabog patay dito makaigsunan. More or less 60,000 kabog kaswalty. Mga bata, walay gipili makaigsunan. Try to imagine ang kamatay sa tao. Daw sama lang sa mga labigas nga imong gibubuan o ininit tubig nga gipangbadlas makaigsunan. Sa Turkey makaigsunan, dunay more than hundreds, more or less 160 ka mga high-rise building nga mga totally nag-collapse makaigsunan. O daghang mga casualty, mga lawas dito nga wala na yung tao nila nakuha makaigsunan. Misurrender na ang uban ng mga retrieval operation. Kay dili na nila kaya, wow na mga patayng lawas, kay laglo man kayo pundasyon ang ubang mga building. Now, nanong ako nang gi-share sa inyo? Kinsa ba'y masayod nga moabot kanila ang kamatay? Amen? Ikaw, nasayod pagkakadusa ka mamatay. Wala yun makaigsunan. Pero nakanindot lang, kay kung naapulong sa Diyos, nga ikaw karon buhi pa, kung ikaw nasayod moabot kanimong kamatayon, ikaw mismo makaingon kasi mong kagalingon, andam na ko moatubang sa Ginoo. Nga naman, dunay assurance sa saad sa pulong sa Ginoo. Maluwas sila kung sila bituo kang Kristo. Amen? O dili sila malaglag. Ang pangutana karon, ikaw ison, ikaw karon nakadungog ani nga panawagan. Niini nga minsay, kung moabot nimo ang kamatayon, dili ra ba ni madalag simbag ko pastor? Kaya naman, realidad moabot ang kamatay. Ang pangutana karon, unsa pagkakaandam? Nganing moingon ka nga andam ko muatubang sa Ginoo. Amen. Diri bitaw sa kalibutan, naaman tay gitawag korte. Nya karon og sumunan ka og tagaan ka warrant makaigsunan. Unsa kay bation nimo? Labi nag ikaw mismo jud ang suspect. Magturog ka siguro nga naman kay nasayod jud ka nga mapriso jud ko nini. Sa samang paagi makaigsunan, kitang tanan muatubang gayud sa dakong hukmanan ni Kristo. Amen. Ang pangutana karon, malipayon ka nga muatubang? Apan sultihan ko ikaw, ang taong malipayon muatubang sa hukmanan ni Kristo, katong taong nag-alagad niya. Pastor, I don't think so. Ang Russia o Ukraine, grabe ang gubat hantod karon. Hastang daganan na mamatay. Naggubat ka